Nagkalain-lain nga kadaot sa bagyo ang nasaksihan sa nagkadaiyang lugar sa Sugbo kaganina. Ani ang hitsura sa atol sa kusog nga hangin dala sa bagyong Yolanda. Ray Pasaporte, Suginlimi. Taliwa sa kusog nga hangin ug uwan dala sa bagyong Yolanda kaganinang alas 10 sa buntag, among gisusi ang pipila ka lugar dinhi sa Dakbayan ug Metro Cebu. Dinhi sa Barangay Kalunasan, nibabag sa karsada ang mga sanga sa kahoy nga natumba. Samtang duha ka punuan sa dagkong kahoy sud sa Fuente Osmeña Circle, ang natumba lakip na ang gipabarog nga dakong Christmas tree. Sa kilid sa Abiliana National High School, kining tuto ka mga batang lalaki nga minor de edad nang langkat ining wire nga naapil sa pagkatumba ining punuan sa dakong kahoy. Mas grabe kadagko sa bawd dinhi sa coastal area sa Barangay Pasil. Mataghapak sa dagkong bawd, ang tubig dagat moabot ug mutugpa sa atop sa mga kabalayan sa maong lugar. Maayo sab pagkahulpa ining simintong kural dinhi sa South Road property. Nag-ihay sab sa pagpanguhag bunga sa mangga ang mga bata nga natumba dinhi sa kural sa Talisay National High School nga nahimutang sa poblasyon Talisay City. Wa sab mahitsura og nga bungkag kining mga payag-payag daplin sa dagat dinhi sa lawaan sa barangay poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Ray Pasaporte, News 5. Gisawan sa mga residente sa Barangay Tejero ang gamay nga tabang gikan sa Alagang Kapatid Foundation. Init nga lugaw ug pan nagpahupay sa ilang kakuyaw ug kagutom. Dennis Tanok, Suginlimi. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Biyernes, Nobyembre 8, tuig 2013, adlaw ni Yolanda. Hinaot ka na kamong sumayong kahimtang. 47 ka adlaw na lang sa dili pang Pasko. Kini si Frank Palilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paggatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!